everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Og, salamat isimo pagtabang nako. Patay. Gitawag na ka ni Sir Alejandro. Nanang kong makita niya ng samad sa imong aping. Ha? Manang unsaon man ni? Dili mahimo nga masuko na sab si Sir Alejandro ni Ma'am Julia. Pasagda ng MN nga dako eh. May rag masagpaanas banas, Ma'am Julia. Unsay MN nang? Mura man taaniks bangag sa ilong noon. Kana bang MN ba? Made noon, madam na ngayon. Tre! Kaisog din nimo manang no? Ay, day, dugay na ning kagawason eh kung kalagot anang bayana. Pero ako lang yung gipugngan. Karon, makagawas na yun eh, kay naa naman ko'y katim. Unsa? Uy, hala. Ato na ako si Sir Alejandro ha. Nang, Ay, sige, day. Ay, day, ayaw pa makak ni Sir ha. Isulti yun ang tanan. Pakapinig pahaba. Ay, ginoo ko, kahoy. Kahoy! Panuway kang tiguang ka! Layas ha! Layas gyud! Oh, imo na kong palayason, ma'am. Be, sige, be. Hatagi kong advance akong sweldo, be, kay manang hidayad kong Sir Alejandro, be. Panuway ka! Musukol lang gyud ka nako? Ha? Oh, mamaak manggay ng hulmigas kung imong matumban. Ako pa'y dili, nga sobra ka naman. MN kang dako. Unsay MN? Di ka magsaba para bibo. Uy, hala. Nagluto man day ko, ma'am. Mapas mo unya ka. Buset ka! Hain si Helena! Ato ara, tuas iyang bana, imo di ang bana, nag-atiman, magluto na ko, ma'am, ha? Mugara gyud og samot si Helena karon nga siya'y gilabanan ni Alejandro. Sir? Ni anak ko. Mo kaon na ka? Dili pa. Giunsa ka ni Julia. Ha? Nganong may garas ka ng naong mo. Gamay ra ni Sir Uy. Ayaw nigtagda. Nahibaw ko. Gipasakitan ka ni Julia. Og dili na siya managana sa pagpasakit ni mo. Labi nang nahibaw siya nga nabasa mo na ang diary ni Celis. Sir, Pero, kinalay kasulti ko ni mo. Ayaw gyud padaog ni Julia. ayaw ka bala ka, sir. Dili siya mahimo nga manaog-daog sa uban. Oh, Nganong gipatawag man ko nimo, sir? Elena, gusto kong mamati sa imong huna-huna sa akong nahuna-hunaan. Unsa man ang imong nahuna-hunaan, sir? Gusto na kong makigbuwag ni Julia. Ha? Dili na ko hapit makaantos sa iyang batasan. Kung makigbuwag ka niya, musamot siya kasuko na ako. Ako na sa iyang basulon sa tanan, sir. Mausap ka na ang akong nahuna-huna. Pero, kung dili man ko makigbuwag niya, basin kung doon na pa sa'y mabuhat nga dili maayo ninyo. Sir, ayaw pa bala ka ng makamaumi na nalipod sa mundo. Namatay si Mama ug Vilma nga wa makapanalipod sa ilang kaugalingon, Helena. Ha? Giliputan sila sa kriminal. Sa likod sila gidunggab. Misulti ka na nako, ana. Sa sala magkuob si Vilma. Sa kusina sab si Mama nagkuob gihapon. Sa likod ang tanan nilang samad. Kinuo ko. Ug si Silis. Si Silis ang ilang gipasanginlan. Si Silis ang... Ihos na sir. Dili na ito mag-istukbahin kang selos. Kinahanglang isgutan siya. Ha? Tiwasa.
Tiwas ang pag-asoy nako sa unod sa diary ni Silis. Gusto kong mahibaw sa kutob ang nasuwat ni Silis sa iyang diary. Unsa? Mao ka na ang imong buluhaton karong adlaw, Helena. Ang pag-asoy nako sa gisuwat ni Silis sa iyang diary. Hangtod na sa katapusang pahina. Dili tinuod ang nagisuan ni Silis sa iyang diary. Ang hain man atong dili tinuod. Ang bahin ba sa mamabdos sa prisongan? Dili ka na mahimong isulti kang Alejandro. Helena, Sir Alejandro, sige na. Mahimo ka na magsugod sa pag-asoy. diin naman kukutob ato ha. Misuod ko sa kwarto ni Silis. Ug ako siyang gihagkan sa ngabil. O sa kagabi, ana, sa dili pang adlaw na tawhan ni Celes. Wa sila ing kiyo na una. Gawas ninyong duha ni Vilma. Ug niya ang pagkaugma. Sa iyang pagmata, may gamay ng kihik sa kilid sing higdaanan. Dili ko man mahatag nimo ang kalibutan. Apan imo ang tipik sa akong kasing-kasing. Andro. Kana. Mao kana ang akong gisuwat sa card uban sa cake nga gihilom ko og butang sa kilid sa kama ni Silis. Alauna kadto sa gabi. Hilom ko misud sa iyang kwarto. Gitutukan ko siya. Gusto kong himuong malipayon ang adlaw na tawhan ni Silis. Pero nahibaw ko. Nahibaw ko nga dili mahimo. Daghang mga mata ang nagtanaw. Mga dunggan nga naniid lang. Sir, Padayon. may abot ang adlaw sa inyong kasal ni Ma'am Vilma. Og, nidatog niya ang langit. Dili ko malipayon sa among kasal ni Vilma. Tualang kang Silis ang akong huna-huna. Og bisaad si Salas ang kaugalingon. Nga dili na siya mahigugma pag-usap. Ikaw lang ang lalaki nga iyang gimahal, Sir Alejandro. Nahibaw ko. Tungod kay wa man kami magkasulti og maayo. Apan, ang among kasing-kasing nagkasinabot sa hilom. O niya, may abot ang adlaw sa inyong kasal ni Vilma. Wa makatuog si Celes sa unang gabi sa inyong kasal ni Vilma. May bunok ang uwan. O niya, kalit lang may abli ang pultahan. Nakita ko si Silis nga nagmata pa. May luha ang iyang mga mata. Ginuol ko siya. Nangayo ko pasaylo niya. Pasaylo ako, Silis. O gihagkan ni mo siya. Og Ug tungod sa among pagmahal sa usag-usa, may nahitabo namo. Nakasa ko sa akong pinakaslan uban sa babae nga mao'y akong gimahal. usa ka Sa nga gihambin ako hangtod karon ang pagbasol. Gipahimuslan ko ang kahuyang ni Silis. Nagbada ako sa kong gugma niya. Hungog ko. Mapahimuslanon ko. Uway kabutanan sa kalipay nga gibati ni Salas ni atong hikayuna, Sir Alejandro. Kahadlok og kalipay ang gibati. Og andam siyang mudawat sa isilot kaniya sa Ginoo.
Silas. Ma, sakit ka kong bukton. Gilubag ni Manang og Helena. Panuway sila, mga panuway. Tuag ito si Helena kang papa, ma. Nagpahaba ni Sabto. Pusilon ko na balangka ng babayana. Maayaw, mapiso ka. Ako na lang sa dinhe. Husto ka, Shane. Kalma lang, ma. Maghuna-huna na lang ta kung unsaon sa pagpapa si Helena ining paya. Kinahanglang mag-uban sila si Alejandro o Helena. Ha? Sunugo na lang nato ning baya, ma? No, dili, Shane. Pero, ngingon ka nga, lain lang ang atong pasunugon ining baya, di ba? Anugon. Anugon kining baya, Shane. Gusto ko kining angkunon. Anhita mamuyo din eh. Pero ayaw lang yung palupig na ng Helena, ha? Dili mahita mong magpalupig ko ang babayana. Dinhi ka lang. Ay, napabagno, ma, ha? Sakit pa biyak kaya akong lawas. Magkalagot yun ni si Helena. Sus! Kaagyong kuris-kurisan sa naong aron mo tagam. Sige. Ipadayon ang pag-asoy sa naswat sa dayari ni Silas, Helena. Human sa usa ka simana ninyong honeymoon ni Vilma. Nabalik na mo. O sa kagabi iniana sa pagsuot ni Salas siyang kwarto. Nakita niya sa ilahom siyang unlan ang puti nga panyo nga may nakasukat. Until we meet in heaven. Andrew. Usa ka saan nga akong tumanon. Ang maong panyo, iyang giampingan og maayo. Og naanin nimo. O sir, Padayon. Kinahanglan nga humanon mo karon sa pag-asoy ang unod sa dayari ni Silas. Ilak ang pultahan. Dili ko gustong maputol ang imong pag-asoy. O, Helena, gawaso na diha. ayaw pagawas. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.